Oo ni Mama. Suwat-suwat sa ko kay hapit na klase. Love you, Taisa. Love you. Wala isa. Love you. Asa ang mga bagong lapis, be? Maduri. Tumitan? Ma? Be? Be, bayan ng tanar ako. Love ka, Taisa. Just Lexi, magsuot-suot ko na sila. Ay, suot-suotin ang bagong notebook, ha? Katurang kas papel, magsuot-suot. Amang tong papel, uban, daghan man to, igawas. Napoy crayon. Pwede ka gamitan? Babita. Uwan na pod. Wala, magpapin. Okay. Ana isi ada crayon. Magpapin. Ano day? Daghan man to. Yung saan? Ang awa ko. Isid sa imong bag. Isid ng papel sa imong bag, tanan. Igawas ng mga papel ya tanan la. Isid sa bag ng mga bagong papel. Ano nang gibuwag-buwag. Dali kay mangit mangutan ako sa imong sinuwat nga pangan. Kumao ko ba? Bukwat na. Bukwat na lang. Ang galipat. Wow, so. Tulura da ay bay. Itago ng duha la. Para ra sa gamita. Gitalhan bre na. Ha? Gitalhan na ng lapis. Guwapa si ka, Taisa. Ah, kana sige. Na all gwapa. Pag nga electric panday kay tugnaw day. Magandang Taisa. Isa dagis bag ng mga ingana nimo kay importante na. Panipon. Isa ra ipagawas. May kumtanaw ko sa imong sinuwat. Yes, tapos ko. Mama, Ano og silpong mamaali kay gipahusod mo na nimo. Punutan na kay puno na. pakigiris ka ba? Yan na. Wa pagalit ka suwat, mag-iris na. Okay, magkaiba ako. Pero, panganaw mo, Complete name. Baliktad man ang papel mo, uy.
Sige na. Mahiwi. Ang tanawan ni Kuman. Nga na, ding magsuwat di. Magtarog, lingkod di. Ay, butang nasasaw kay makahugaw-hugaw ng mong bag. Hindi ko. Ano yung putaw? Ay, nalago na hilo na natuli sa mong likod. Ano yung Nalakog kayo sa... ang susubo. Aba? Lexi Ann B. Bernardes. Aw, kamao pa di ay. Dahil doha ka bata, nagkurnito. Dahil nagipakan laman ng kay si Aliana, bawal kay hyper gahapon, kurnito sila. Muna yung premium Lexi Ann basta magsuwat. Di ba be? Darikos ubos guys, kay wan may uwan. Grabe ang mga manok nang gihop na. Day! O day, pilig asa na ni sugba. I love you, nang gihop na ang mga manok, ug ahang tuwad. Ngita tag palidya dani, wa na may bungag palidya. Sugba ba, paras katuang gibuhat. Wa na uwan guys, silik sila ang gipablagan niya kay gilabad ang gabi pa. Kaya nauwanan ko. Uwan po dari kay mo uwan, dyan mo init. Tuwi klaro. Murag siya. Hala, daghan nagtangkong day. Manguha nung kong tangkong, hinlo man siguro ni. Lagi. Hinlo man ni, kaya nasbasak. Yung palit mong kukuan guys, 1 kilong isdang budloy kay wa may ulam for tonight. Naman to'y kubasa dari ang nakitaan. Nabuhi ba ka? Di Mabuhi pa siguro na. Silik si hanggi pasuwat-suwat kay usig nakaingan kog di na ka maumsuwat kay dugay na way suwat-suwat kamao pa kapao man day gihapon. Buhi kunog baka nila. Dako dari guys kay si Mama Ali magarden na po dari ugma. Sayang magditamnan. Pay batong. Grabing mahal na nakadjog isda guys, pati bugas. Naunsi na ba? Ay taong guys. Taong ug ukra nangalami ag mga taong guys kay gipang uwan man. Di na puro tas ang kamatis. Ang kamatis, atus kamatis guys. Ang kamatis. Dili ko dadtog na nabay hinog kay among halag kuan gikat-kat og pitsay. Dili ko nabay hinog ag kamatis guys kay arang among ipanakot. Daghan nagtangkong pero di ni dani kay na septic tank. Was mo jiliksi kay bagong mata ang gipakatog kay ang di maghilak-hilak ug magabi halag kuan. Kamatis